Ha? Hala! Ha. May mga dala kaming baon, no? Dalawang manok. Asa na ba yung sabaw nyo? Ang kaliro eh. Magandang araw mga kapakner. Ngayon pala manghahunting kami ng ilog. Ngayon mga kasamahan ko, for today's video, samahan nyo kami sa aming adventure. Kasi maghahanap kami ng ilog na pwedeng maliguan namin ngayon. Ito yung tamang adventure. Nasa kagubatan. Init. Medyo malayo na yung nilakad namin. Tuloy pa rin para makahanap ng maliguan. Oh. Dito ako sa kubo, pahinga muna ako. May kubo dito. Yan mga kasamahan ko. Pahinga muna. Dili sa buka init kayo. Agoy, mutabok dan mon? Kene, challenge accepted. Challenge accepted. Ha? Hala, wala gunitanan yun mon. Hala, challenge yun kene. Di ko mulatay di ay. Kunti na lang. Uy, andyan na yung ilog oh. La, di lagi ka. Ha? Hala! Unsa man nagroy? Malapit na kami. Grabe yung mga dinadaanan namin, makakarating man dito. Asan na yung manok? May baon pala kami. Ano? Ay vlog. Ay. Kinauboy ba? Kinauboy. Ligo ka dai. Manok. Wala manok yun. Lamok try. Lamok manok eh. Sibuk-sibuk nyo gamay. Ariyahin nyo gamay. Palayo ta gamay sa tapok. Palayo ta gamay sa tapok. Oh. Nah, ngawas na. Bro. Didong, di ba? Nakatulabong. Ano ba? Walang kinusawan id mo no, nakatagaw. Saw-saw eh. Ay, para dito. Taro nga dia. Sana makitanta. Taro. Manok, lupad ng manok.
Lagi trip. Udah. Pin. Wow, taga kaon na siya, buwa niya. Ito naman talaga. Kan hindi man ako nakapunan naman. Ulang ulang. Buwa lang sa depan. Bos apa? Nanunga kag kuangken? Ako pulang kanina nakakaya. Ah, lahi lang. Ito may pahabol sana kaming ano, dalawang manok. Laga namin kaso nabuta na kami ng ulan. Ito ulan ha. Yung sinaing namin. Para saan? Sabaw? Kana tubig. Tumaan na, tumaan. Lamig kahigop sabaw. Kana, kana.
Ah, makan ngahoy. Bagol. Bagol. Ah, dah. Go. Dalawang manok na Bisaya. Kinauboy to, kinauboy. Ulan na. Mula na. Ang lakas ng ulan. Pahabol naming ulam, dalawang manok. Panghapunan. Panghapunan kasi yung tanghalian kanina. Inihaw na manok at saka isda. Ngayon dalawang manok. Nilaga. Kinauboy ito, kinauboy. Nilagang manok. Improvise yung bubong namin, oh. Improvise yung bubong namin. Lapit na maluto yung ano namin. Pangatlong saing na to kasi ano, maliit yung kaldero. Yung ulam namin, tingnan namin. Aray. Tingnan natin yung ulam. Aray. Buksan mo. Buksan mo, bilis. Kay tugnaw kayo. Alas 4 na ng hapon. Oh. Ah. Ayo. Dalawang manok. Ah, kumukulo-kulo. Yan, sabaw eh. Mukha ng sabaw. Dilaw-dilaw yung ano, sabaw. Ala, konti na lang. Kakain na kami. Eh, kainan na. Oh, asa na ba yung sabaw nyo? Ang kaldero deh. Hindi, patay ni Kloto, ubalog ko eh. Hindi, kita nga ito. Oh, oh, kainan na. Ay, sige na. Ando yung ilog. Layo man kayo mong luto. Dito to, tuwa-tulo to isa. Hilaw-hilaw ko man. Aman mo, amang sabaw, ani kutsara ma. Wala kay kutsara ma? Hindi sa sabaw niya mo, day. Okay, wagit. Mo na kung gingon, wag dito tayo sabaw. Anak, ganti kita wid mo na luwag. Mana yung kutsara dito? Kita luto, wala yun. Mama yung mga boy. Tuluan na nung. Bugnaw na. Dario. Tuluan na tuluan nung dong. Tuluan nung. Wala kita luto. Ay, luto dala, day. Ginilin. Dito tayo, di magkasya doon. Ay, gilapag, day. Ayaw. Dala dong, oh. Luto dong, oh. Luto ba luto? Dali ba, dali na yun. No. Sana magmuda nito eh. Kuy, disura kayo ba sa way kutsara eh. Bukog di ito ang nakuha, day. Ito na, ay, dali. Ano dong, oh. Buot mga dito god. Nakuha luwag ko eh. Ha? Tsara? Ay, labay mo. Ay, labay. Ang higop. Sila pa? Musam na man. Itlog. Sura pagbutang ko eh. Ano ba, ayun? Ay, dong. Gusto ba na rin? Sila pa eh. Ay, dong. Ano kaya, oh? Ay, mo ayo. Pagkam. Ano kaya po mo dito? Tama. Kamran. Sana. Luto. Kalapok ng kita oh. Okay. Siya. Manok rin siya. Toslo na po ko. Wala to sa luto. Nya. Kumusta kayo dyan? Kumusta? Luto. Wala na luto. Ilaw pa. Ilaw pang kanin. Luto lang tulay ito nila. Note down luto. Parang luto daron. Luto mura. Luto na. Kaya tatod. Luto na niya tatod. Kung sa di man dakpan. Ara. Ito.
Uy, labo. Oh. Wala na, mapay pagkaluto. Mapay pagkaluto. Mapay paghaon. Lagay mo ito, nabalik na ito. Wala kita, gamay man tong kaldero gud gilungagan. Napon tay bugas. Kunting kita ba? Payas. Ha? Ha? No, boy. No, putik. Eh. Ulan. Daghan pa man ilang sabaw dito. Oh. Nasa galon. Nawala sa bisil. Hindi, di ko kapurma dito. Kasabot sa malaot. Wala ni sabaw. Ha? Ngapa? Dugang sa along na inampak pa. Sold na, sold. Ito mga kapakner, alas 5 na ng hapon. Kakatapos na namin kumain, pauwi na kami. Mulan. 3 manok ang naubos. Mga putol kayo sinilas nyo ron. Oh, muna na siya. Wala sa ligo. Lubong yan? Kaya ba? May pa sa baba na lang. Sureball pa kayo. Lubog ang tropik. Pero ang tunig, sipo naman eh. Parang tarungan na yung cellphone dia. Nawiri mi dia. Kaya lagi na. Kita buklay. Babasa. Tandok kayo kayo patusok na dia. Sipo no. Bungam na. Kita pangin ilan eh. Layat pa ka? Layat na dong. Buka mo ni mano. Dati mo na ako. Maniguro ko mamukmuk wala ba ya. Ay ako naman na. Biti dali. Dito na dia dong. Na, ina layat eh. Ya, hulog ka. Dari mong gud. Anong galisod-lisod na mo? Gagay, wala din ni Kwan. Ligo pa. Dada, habi di ano dayo. Sige lang, kamera na ko. Dari mong gud. Anong galisod-lisod mo nga? Okay na. Maisan gyud. Naguno. Ulan pa rin. Umulan pa rin. Bye-bye muna, bye-bye. Bye-bye. Bye-bye guys. Bye-bye. Come tonight guys. Naya nyo eh. Step ka ta. Puka nilas oy. La. Ina game lakaw busog no. Pauwi na kami mga kapakner. Yung mga kasamahan ko. Yan. Medyo maulan-ulan pa rin. Yung sinilas ko, binitbit ko na kasi sobrang dulas. 3 manok. Yung niluto namin doon kanina. Nung una isa at saka isda. Yung tanghalian. Yung hapunan namin 2 manok na nilaga. Right. Medyo maulan-ulan pa rin.
Yung mga kasamahan namin, kami lahat, wala kaming ano, dalang damit. So uwi kami ngayon, puro basa. Right. Dulas-dulas pa ako. Shortcut! Shortcut! Oh! Tamang shortcut. Sumuko na kayo! Uy. Ayaw ko pirata. Ayo biraha. Ali baba, ali baba. Ali baba. Sa ubos na lang naog. Matay pertigin dan lugag yun. Ayo. Ay, naam ko ito. Nay gunitanan ng gamay. Sa tika sa loob. Hawak ni ano, Day? Ay, Christine. Hawak ni ano? Ayaw ko pirata. Dili lagi. Kapag-kapay ka deron. Unsaon man ni. Kulit lang to. Hala. Hala! Ay kay mo slide pa na. Ay tungang kulo. Ayaw sa. Ambak rice. Ay ambak kay madalinas. Ayaw gamba kay madalinas. Ay ambak kay makilas. Ikaw na to eh. Tani brad, mana yung bunit? Hoy, dapat niya kulitan yun. Hala, gulo nagsisinilas, mislide ta kada. Madala ra mo ng ambak ni. Hulak ko no, nya matagak din re. Danlog jud kayo. Hala, danluga jud kayo. Ya, dali. Ay mo kumpiyansa kay nara pa ko yung kamera. Ilabay na ko ni aya ko mahulog eh. Alright. Hanggang dito na lang mga kapartner. Maraming salamat sa pagsama. Bye-bye. Bye-bye. Oh, bye-bye.